Maayong hapon sa tanang members sa Skills Coop. This afternoon, mopili na pud ta og duha ka Coop members para mahimong lucky winners para sa atong third raffle draw. Ang duha ka lucky winners nato kay makadawat og 250 pesos cellphone load. Kinsa na pud kaha ang maswerteng winners karong hapuna. Reminder sa mga members ang pwede maka-appeal ug adunay chance na makadaog sa atong raffle kay katulang members nga nitan-aw sa atong virtual 2022 General Assembly pinaagi sa Facebook or YouTube. O dapat ni fill up sa attendance sheet o feedback form. As of now, naakitay 290 Co-op members nga ni-fill out sa attendance, registration o feedback form sukad pag March 26, 2022. Sa mga Co-op members nga wala pa nakatan-aw sa atong General Assembly, no worries kay available ra ang atong presentation sa Facebook page o YouTube channel hangtod sa May 26, 2022. Dili na ta magdugay ug ato nang sugdan ang atong raffle draw. Technical team, please spin the wheel. Ug ang unang swerteng nakadaog kay si Nissan Hapiato. Ug ang ikaduhang swerteng nakadaog kay si Iris Abellanosa. Congratulations! Congratulations to our two lucky winners this afternoon. Mukontak ra ang Coop sa inyo ha para sa pag-claim sa prizes. Sa wala pa nakadaog, dili mabalaka kay naa pa kitay sunod nga mga raffle draws og mahitabo kini on April 22 at 3 p.m. Sa mga mosunod nga adlaw, April 29, May 6, May 13, May 20, ug ang atong grand prize nga electric fan o washing machine mao i-raffle draw on May 26. Padayon sa pagtan-aw sa atong raffle draw pinaagi sa YouTube or Facebook basin ikaw na ang sunod nga winner. And don't forget to like our Facebook page Primary Builders and Skills Multipurpose Cooperative and subscribe our Skills Inc. YouTube channel. This is your host Hannah. See you on our next raffle draw. Daghang salamat!